na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Just remember. Ug ako kining sa. Ako kining sa. Unsa te? Nganong ikaw manintay nakasaha ate, oy? Nga si Justin man ang dunay kabit. Tungod kay danghag ko. Kumpiyansa lang ayo ko, Romero. Te, stop na, hunong na. Ayaw daw pagunahunaan na, oy. Bisan unsa pa sipyat nimo, dili gyud ikatarungan nga mga bit si Justin. Kabuang mo na yun ang bana na mo, te, busa, parehasa na! O di ba, ikiha na! Saka lang dugo ang Justin, oy! Romero. Ate. Ayaw lang yun pada sa kaguol, ha? Kaya ikaw gid ang malkansi, ana. Gibuhat man ni Justin ako, Romero. Mauna yun ang dagan sa utok ni Justin, te. Maong busa, palayasan na siya. Dili, Romero. Dili. Unsa? Di lang gyapon na nimo siya palayason, te. Dili, Romero. Dili. Naunsa naman ka, te, oy? Ha, naunsa na ka? Ikaw na yun, te, ang asawa nga angay premiuhan sa pagkamartir! Kasal kami ni Justin, Romero. Ug way makabuwag na mo. Bisan unsaon. Yabag na gid og utok kini si Justin. Gusto gid niyang patyon sa konsumisyon si Ate Alice. Tuara sa unahan ng among bayan. Maglakaw na lang ko dito. Mamaybay ko sa may bayon. Aron way makakita na ko nga among silingan sa una. Pero di naman sad sa makailan ako ron kay bata pa ko sa diyan ni Bia ko ining dapita. Te. Inom mo ng tubig, tiyo. Ayaw palabis kaguol, ha? Ayaw taon. Asa man katok tayo si Justin karon, oy? Hambot. Milakaw siya human siya mo angkon nga doon na siya laing babae siyang kinabuhi. Sus. Wa naman ni kasing-kasing si Justin, uy. Mauna yun eh. Hilag na po na. Nasagana. Agoy. Kasakit ba sa akong dugan nga nagtanaw ni Mati, uy? Agoy. Di lang ko makatuo nga miangkon siya nga may uyab na siya, Romero. Aw, kubaon na, te. Kiat yun sa mga babae si Justin, te. Doon na yun na siya'y demonyo sa utok. Pero mahal ko man unta siya. Na? Nganong okay naman niya kung masakitan ko, Romero. Tungod lagi kay wa na'y kasing-kasing ni Justin. Kaya ko pa ikaw, tino. Ayaw nagdawatan din sa inyo si Justin, oy. Romero. Siya naman sa de, ha? Kung wa dyo kay kasuko sa gibuhat ni Justin. Grabe. Ako may saysanan, Romero. Nasab. Ikaw na rin ang sadan sa tanan. Te, mabuang man ko ni mo, te. Unsa man ang klasiya sa gugma ang imong gibati para ni Justin, ha? Romero, kung tinuod kang mahigugma, mahimo kang masinabuton, Romero. Unsa? Hello, love? Mayo kinanawag ka. Unsa naman? Naibaw na siya nga doon ako'y kabit. Oh, mayo hinuon. Ayan sa men, mukiha siya? Dili. Pero, di lang yun mo kumpiyansa. Maayo unta akong atakihon siya sa kasing-kasing. Ha? Moy akong gusto, nga ugma. Mabalitaan ng nako, nga patay na si Alice. Mara. Mao kinang gusto ko mahitabo, Justin.
nga mamatay na si Alice. Mao gina ang mahitabo. Mao nang mahitabo niya sumaabot. Ano yan? Dili ka mahilak. Natural nga magpag-uul-guul ko. Aron di ko dudahan sa mga silingan. Wa ba magduda si Alice? Nga ako ang imong kabit? Wa, Hain ka man karon. niya ako dool sa baybayon. Nagpahangin ko. Biyaan ako si Alice aron musamot siya og kasuko. Oh, okay. Kinahanglan likay-likayan ko na si Alice aron musamot siya kasuko. Unsa may imong plano? Hatagan ko konsumisyon si Alice. Unsaon man nimo? Na lang among bahay. Naparenovate na gid ni Ate Alice ang among bahay. Kanang baya ang saksi sa kadautan sa kong amahan. Ganong apas-apas naman ako, Harda! Mariusto na, aray! Dili lang ko gusto nga makakita kag-aaway dito. Kay hubog naman Ay, ka. kaysa may nagsulti mo hubog ko, ha? Gusto kita makulatahan ka gulay, ha? Ang salbahis kong amahan. Wa siya kasing-kasing. Uway kalainan niya si Justin. Justin, magmahay ka sa imong gibuhat sa kong magawang. Magmahay ka! Asa mo kate? May taon ako si Justin Romero. Ate Alice, kaloy taon na mga galingon. Uy, musa mo tagara si Justin kung imo na kapasabason. Romero, kinahanglan mo pa uli siya din sa bahay. Uway kalainan si Ate Alice kang mama sa unang panahon. Asa na masab ka, Mario? Muadto na sab ka si imong kabit. Anong de kumbuhat ko, ha? Tiguan ka na! Wa ka na lami! Mario, ayaw intaon pagkauawi ang atong mga anak. Ayaw pagbuot niya, ha? Wa! Sige! Apas, ha? Di ba mo pa uli kang di na makakita sa dan? Mga salpahis cute ang mga lalaki sa among kinabuhi. Salpahis! Justin, salamat kami. Pauli ka na. Magkuha ko sa kusina. Justin, iyaan na sa kunin mo. Maluwi ka, Justin. Ayaw ka na buhatan ako. Ayaw ko gunitin sa Ang salpahis! Ang salpahis! Kipasakitan niya sa Ate Alice! Justin! Ayaw kong biyak! Uy, lagi ko! Kung anong sigam ng mata ni mo, Romero? Apil-apil ka? Ha? Sama na Justin, uy! Ngakli mga! Ay pag-apil-apil ya. Gahit o ni bayana. Uy, gusto na? Sobra na ka, ha? Unsa ba ka? Nabayot na ka? Ay lagi pang hilabot. May labot yung ko! Kaya ikaw lang sa daan! Ayaw na mo pag-away! Hoy, Alice! Palihog! Ayaw una kog sumuk sa mukha, ha? Justin, ayaw ko biyak! Ate! Justin! Ate! Balik din na, Justin! Ate! Uy! Saan din ang mga banang maluibon, uy? Parehasa na! Ayaw nagkahinog ni! Dili naman na normal ang imong gipakita pagsabot ni Justin, eh? O nagyabusaran na sa ganiya! Kaya gipakita man yun nimo nga dako ay kagugma niya! Mayo kay naa si Romero nga mo am ni Ate Alice. Kinala makabiyan ako din niya. Maoy akong atubangon si Justin ug ang iyang kabit. Mara, Justin! Salamat ngayon mo kong gianhi. di man sabong pasagdan ka. May umaabot ng tang anak. Kana, cute. Kaya ko ibaliwa na lang ko nimo. Ako mo gimod to sa inyo. Mara, kalma lang ha. Ay lang kayo pagdali. Total, nag-uol na kayo karon si Alice. Mara. Oh, kinsabay. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!